idolatry ba ang gihimo sa mga Katoliko nga naghupot sa larawan ni Jesus, ni Maria o ubang larawan sa mga santos, sama sa larawan sa Santo Niño o Black Nazareno? Ang tubag mao kini, dili idolatry o pagsimba sa Dios ang pagbuhat o pagampo at tubangan sa mga larawan ni Jesus, ni Maria o sa mga santos, kay lahi ang pagsimba, meaning adoration o latria, kaysa sa pagpasidungog kung venerasyon o dulia o hyperdulia. Ang adorasyon o latria para sa Dios ra gayud, ug walay santo o larawan nga angay simbahon. Ang mga Katoliko nagtudlo nga ang larawan dili Dios, apan panumduman o timaan sa Dios o sa usa ka balaan nga tawo nga nagsunod kaniya. Sama sa usa ka litrato sa imong ginikanan, dili nimo ginatabian ang litrato, apan imo silang hinumduman o respetuhan pinaagi niini. Ang venerasyon, dulia o hyperdulia. Ang dulia pasidungog alang sa mga santos tungod kay sila nagsunod o nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Ang hyperdulia, mas taas nga pagtahod alang kang Maria kay siya ang inahan sa Dios or Mother of God, apan dili gihapon pagsimba. Busa kung ang Katoliko magampo sa atubangan sa larawan ni Maria o Santo Niño, dili siya nagampo sa kahoy o ribulto, kundili nagampo sa Dios pinaagi sa tabang o pagampo ni Maria o sa Santo Niño. Ang base sa Biblia sa Exodo 20:4 ug 5, giingon sa Ginoo, ayaw ka magbuhat og larawan o ulagway, ni magyukbo ka kanila, ni mag-alagad kanila. Ang gipadumtan diri mao ang pagsimba sa larawan isip Dios, dili ang pagbuhat o paggamit sa larawan isip panumduman. Sa Biblia mismo, ang Dios nagsugo ni Moises nga magbuhat og bronse nga bitin. Numero 21:8-9. Og mga kirubin sa kaban sa kasabutan. Exodo 25:18. Dili aron simbahon, kundi aron magsilbi nga simbolo sa presensya sa Dios. Ang larawan usa ka panumduman. Ang mga larawan ni Jesus, Maria ug mga santos sa Katoliko sama ra sa mga litrato sa imong pamilya nga imong kitan-aw aron mahinumduman ang ilang gugma ug kaayo. Ang Katoliko nagampo sa Dios ug nagpaampo sa mga santos nga sama nato mga anak sa Dios. Konklusyon: dili idolatry ang paggamit sa mga larawan kung ang tumong mao ang paghinumdum o pagpasidungog, dili pagsimba sa ribulto. Ang pagampo gihimo alang sa Dios, dili sa larawan. Apan mahimong idolatry kung ang usa ka tawo magsalig sa ribulto isip Dios mismo o magtuo nga kini adunay gahom nga walay labot ang Dios o kini gisaway usab sa simbahan mismo. Nganong gisaulog man ang adlaw sa mga santos? Ang adlaw sa mga santos gisaulog sa simbahang Katoliko dili tungod kay sila Dios, kundi aron pagpasidungog sa ilang pagkamatinud-anon o pagpangadsi nga magiya kita sa pagsunod kang Kristo. Ang santos usa ka pananglitan sa pagtuo. Ang mga santos, mga tao nga nabuhi sa tinuod nga pagtuo, paglaom ug gugma sa Dios.
Sama nila ni San Pedro, Santa Teresa, San Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga ordinaryong tao nga nakabuhat og extraordinaryo tungod sa grasya sa Dios. Busa, kung gisaulog nato ang ilang adlaw, dili nato sila ginasimba kundi gipasalamatan nato ang Dios tungod sa ilang kinabuhi nga nagpakita unsaon pagkinabuhi nga Kristiyanon. Pagpasalamat ug paghinumdum. Ang adlaw sa santo sama sa adlaw sa imong ginikanan o bayani nga imong gipasidunggan tungod sa ilang kabubuton ug sakripisyo. Sa feast day ni San Lorenzo Ruiz, gipasalamatan nato ang Dios tungod sa iyang kaisog ug pagtuo bisan gipamatay sila. Sa pista ni Santo Niño, gipasidunggan nato ang pagkabata ni Jesus, timaan sa pagkamapainomsanon o pagkamasinugtanon sa Amahan. Ang simbahan nag-ingon, ang kadungganan nga gihatag sa santo nagabalik sa Dios nga mao ang tinubdan sa ilang pagkabalaan. Pagpangayo sa ilang tabang. Ang mga santo buhi sa langit. Mga kauban nato sa lawas ni Kristo, ang communion of sins. Kung mangayo ta sa ilang pag-ampo, dili kay sila atong gisaligan sa gahom, kundi nangayo lang ta og tabang nga mag-ampo sila uban kanato ngadto sa Dios. Sama sa pag-ingon nato sa usa ka amigo. Iampo ako. Dili nimo siya ginasimba, di ba? Aghangyo lang ka nga mutabang o pangadji, maupod na ang mga santo. Ang pista kung panahon sa kalipay ug pagtuon. Ang pista o adlaw sa santo, usa ka paagi nga magpasalamat sa Dios sa mga balaang pananglitan, magdasig sa mga tawo nga mosunod sa ilang panig-ingnan, ug maghiusa ang komunidad sa pagdungog ug pagsimba sa Dios. Ang All Saints Day sa Nobyembre 1, usa ka espesyal nga adlaw aron ipasidungog tanan nga mga santos, bisan tong dili nailhan sa kalibutan. Busa, gisaulog nato ang adlaw sa mga santos dili aron sila simbahon, kundi aron ipasidungog ang Dios nga nagbalaan kanila ug magpadasig kita sa pagkinabuhi nga sama nila, matinumanon, mapainobsanon ug puno sa gugma. Amen.